Okay, mayong mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Ana na punta mga higala dinhi nga atong tulumanon sa kahanginan CONA Catechesis on Air ug ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Abino adlaw na usab karon nga samtarong adlaw mga higala. Bernes. Pizza, sa mga pizza ha? 15. Pizza 15 na karon mahigala sa bulan sa Setyembre, tunga-tunga na Setyembre mahigala, no? Nag-anam na jud kaduol ang December, no? Ana, pero sa dili pa magsaulog sa mismanhuyod mahigala sa among fiesta karong October 4, nya magsaulog pa pod ang Valencia ug Pamplona sa ilahang fiesta karong October 12. Ayan, no? O nya magsaulog pa pod ang Dumaguete sa ila sa karong November 5 magsaulog pa November 25 yung pagka November 30 ang kining fiesta sa Amlan. Ayan, no? Dayong mo December na dayon fiesta na dayon sa Shatten, dayong fiesta pod sa kining San Francisco sa Santa Catalina, dayon paghuman fiesta na dayon sa atong Ginoo no December 25. Ubay-ubay pa. Ubay-ubay pa di ay mga kalihukan. Ay moagi pa di ang November 1 and 2. Daghan pa. Daghan pa di ay mga sa ato pa na preliminary celebrations nga atong pagasaulugon para ber mo abot ang major celebration nato sa pagkatao sa Ginoo. So kumusta naman unong higala? Nang hinaot ako na kamong tanan sa kapiskay panglawas ni ining kamuntuhon, no? Medyo kining mga gulang-gulang na mga higala lipay kay gahapon itong sang adlaw di no kay there is ayungo ng hatag o kining ayuda alang sa mga seniors na yan, no? Yan, na makuna pod alang sa himukukal, no? Gani bakuna ko gahapon, katulugon sa kay pagkagabi. Kay kuan man da ito siya kanang bakuna alang sa kinibitang sa pulmonya. Yan, no? Every 5 years daw kuno na, no? Kuanan ka kanang sa ngalan aning bakunahan ka pero kung senior citizens na ka 65 na kuana kanang 65 na ka pwede na kausa na lang, no? Ako kay 64 pa man ko karon pa man kong July 2015 mo kuan mo kuan kining gitawag na tong 20 sa ngalan 65. Ayan, no? So, 65 na mahigala, pero okay pa man ko. O mga problema. Kaluoy sa Ginoo, wala pa ko problema sa ako ang panglawas. Kaluoy sa Ginoo. No? Ginoo, orang mag-igo. Kaya daghan pa kaitag mga gipang trabaho, mahigala. Dito sa ayungon, nagpatukod pa ko sa amo ang side chapel. Napapoy mga daghan kayo, mga kapilya nga akong gipatukod, gipaayo. Daghan pa kaitag mga kulang atong tabhoon pa. So muna nga kinahanglan lagi tag maayong lawas kay importante kay maayong lawas mahigala. Kamo paningkamot pud mo ha nga mukuan gyud ang inyong kalanon puno gyud sa mga gitawag bitaw natog nutriena. No, kana yung utan. Inom kag utan, higop kag sabaw sa utan, kaon kag mga prutas, o nya sayo kay matulog, no, sayo inom og daghang tubig. Nya dili kayo magpasulabi sa trabaho labi na mga senior citizens igo-igo ra na dili igod kato bitaw grabe kayo sa in English pa na strenuous kayo nga mga trabaho kana igo-igo na lang kay niagi naman taana no di ba no niagi naman taan ang trabaho nga duro pareho karon panahon naman ron nga muhinay-hinay na tang mga senior citizens. Okay? Nahala, no? Ari kita may gala sa atong Saint of the Day. Okay, sa may atong Saint of the Day karon. Ang ato gihapong mahal nga birhen, no? Ang atong mahal nga birhen sa Our Lady of Sorrows, no? Nuestra Señora Dolorosa, no? Kung atong basahon sa Lucas kapitulo 2 bersikulo 35, ug tungod niini madayag ang ilang mga tinaguang hunahuna ug ang kaguol mulagbas sa imong kaugalingong kasing-kasing. No mo kanay gipanulti ni Simeon, no? Simeon, no? Nga kana bitaw kato bitaw usa ka propeta sa dihang nakakita siya sa bata, pwede na kuno siyang mamatay. No matud pa niya kay nakakita na siya
sa manunubos. Apan giingnan niya ang iyang inahan si Mama Mary ni Simeon nga matud pa niya ang kaguol mulagbas sa imong kaugalingong kasing-kasing. Mulagbas. Tinuod man gyud pod mahigala. Ang atong mahal nga birhen sa diha nga misanong siya nga mamahimo siyang inahan ni Kristo. Human nga siya ni sanong daghan kayo mga kasakitan nga nahiaguman ang atong mahal nga birhen sa Nuestra Señora Dolorosa. Ano? Dolorosa meaning sorrows. Nuestra meaning lady. Ana senyora di ano. Sana kanang senyora meaning lady no, unya kanang nuestra our nuestra no, sa to pa kining Nuestra Señora Dolorosa nagpasabot kini og Our Lady of Sorrows. Yan no, sa to pa sa ko naggidaingon mga higala tinuod man yun kato lang da ang gilansa ang iyang anak sa krus, nagdugo ang lawas, gikastigo, gibunog, gipalagbasan og kana bitaw maidlot nga tunok ang agtang ug daghan pang mga pagpasakit dako kay katong kagulanan sa atong mahal nga birhen ug ingon man usab sa kining sa dihang gilubong ang iyang anak. Matud pa gani do naman sa mga theologian ba may ingon sila nga didto kuno sa Kalbaryo dunay upat ka mga krus nga gitanom didto. Na ang usa ni anang krus mao ang krus sa atong mahal nga birhen sa iyang pagpasakit. So man no. So manang karong adlaw gipahinumduman nato kitang tanan ang atong gipasidunggan ang atong mahal nga birhen Nuestra Señora Dolorosa. Sa in English pa na Our Lady of Sorrows. Kung sa Binisaya pa na ang atong mahal nga birhen sa kagulanan. Okay, hala. Padayon ta manghigala sa tuag nga mga buhaton ni ining kabudtuan. Ako din tibayaon og mayong mudto ang akong mga paisano din sa lungsod sa Banhuyod no. Ang ako ang mga paisano nga mura og magpista dagiti tarog gulay baboy. The last time nga mahigala nagfiesta may mahigala kuan kanang problema kay dakpod kay naghingusog pa man to ang kuan pandemic no nga nagtago-tago in taon og pakaon ning mga kuan kini ato ang mga akong mga paisanos manhuyod karon na pod problema na pod kay wala po'y karneng baligya dinadili pod ang pag-ihaw og baboy so bason igo pa basig ma-lift up na ang gidawag nato og ban sa karneng baboy sa manhuyod kay pista na mo baya amot ang sa bais kung ganit kay wala may band ang kuan ang bais ang manhuyod raman ha og ang ayungon dili sa ayungon. Abi na padayon ta sa ato ang mga pangalagad no ari kita sa atong mga katikisem. Unang pangutana, Pader. Kinsay sani sa pa unsa ang kinsay? Unsa may imong ikasulti sa mga kaigsuonan nato nga mga laing relihiyon nga dili mutahod sa mahal nga birhen? Ay wala ra jud ko ikasulti ana ila man nagkatungod no kay matud pa si Mama Mary siya ang inahan ni Jesus sa ato pa kay kita giisip man nato nga igsuon si Jesus so kitang Katoliko ato pong giisip si Mama Mary nga atong inahan no kay matud palagi si Jesus sa dayon ng kamatay giingnan man niya mga tinud-an nga ania ang imong anak hindi giingnan niya ang iyang inahan ania ang imong anak. Nagiinan niya mga tinunan ani ang imong inahan. No? Sa ato pa, kung ato itong ikapanag-ing natong tanan nga mga Kristiyano, gusto di ay sa atong Ginoong Jesucristo nga atong ilhon si Mama Mary nga atong inahan. No? Pero kita na pong Katoliko siguro kay ang aglipay murag mo ilaman sila kang mutahod man sila sa mahal nga birhen. Mga laing kwan, mga Orthodox Christians, no? Kini bitang Greek Orthodox o kining mga kuan Episcopalian no mo ila na sila pero diri sa Pilipinas murag aglipay ra og kitang Katoliko mo imutahod sa mahal nga birhen. So ang imong pangutana unsa ba imong ikasulti ini mga laing relihiyon nga dili mutahod ni Mama Mary? Ang ikasulti wala ra. Wala ra. Ang ako orang ikasulti kabahin dagyud nato nga kana bitaw mutahod na kita sa mahal nga birhen tungod kay siya man lagi ang inahan ni Jesus.
Unya kung atong giila si Jesus nga atong igsuon, atong manluluwas, ato po lamang ako pong ilhon sa mamamiri nga atong inahan. Muna nga, moingon ta sa atong mahal nga birhen, atong inahan sa mahal nga birhen. No? Bueno, si Lucas Kapitulo 1, versikulo 28, may adto ang anghel kang Maria, umiingon paglipay, ang Ginoo nagpanalangin, ang Ginoo nagauban og nagpanalangin kanimo pag-ayo. So muna, no, kitang mga Katoliko, kuang kita kanang bitawang bitaw nato dako ka ang pagdebosyon nato sa atong mahal nga Birhen Maria. Ingon na sagdi na lamang ang uban og dili sila mo tahod ko sama nato dili man nato na ikapamugo sa atong pagtuo. Muna gitawag nato, we cannot demand faith from other people. You can only demand faith from you. Pwede ra nimong mapugos ang imong kaugalingon aron ba sa pagtuo, pero dili ka kapugos sa laing tao. No, kung gusto kang matahod, okay, tahod ang imo din na, ayaw rin ipugsa din eh. Ano mo na. So sige lang, wala tayo mahimo na, ilam ng katungod. Okay, no, unya, laing pangutana, Father, kini bang pagrosaryo ug uban pa natong mga pag-ampo, makatabang ba gyud ni? Uy. kini kong pagrosaryo, paano ko siya? This is some sort of a kinabitang meditation. Actually, ang rosary is a meditation. Kinabitang putting ourselves in the presence of God ba? Midi. Sama ng midi. Buti pasabot nga, nahimo bitaw nato ba nga kinabitang paagi pagpaduol sa Ginoo. Okay? Midi, meditation, midi. Buti pasabot connection ba? Parehas gud anang kanang middle, tunga-tunga. Kini kong pagrosaryo, usa kini ka paagi sa kanabitang pag-meditate or pagpamalandong ingon ni ana. So kung magrosaryo ta, atong gipamalandungan ang mga importante kaayong punto sa kinabuhi ni Kristo. No, sikan siya pagkatao, hangtod nga sa nagpasakit, hangtod sa iyahang ministeryo, hangtod sa iyahang kamatayon. So ang atong gipamalandungan, no, dako kay gikatabang ang atong pagpamalandong. Ya ikaduha, kini pong pagtahod na to sa mahal nga Birhen. Kaya dili baya kita mo unang naghatag og pagtahod, no? Ang anghel baya. Mas may gisulti ni Anghel Gabriel. Naingon si Anghel Gabriel nga, Maria, bulahan ka sa tanang nga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Bulahan ka. No? Blessed are you. Sa ito pa mismo ang anghel. Unya kita, siguro makapugos na to og kanabitang siguro makapugong na to nga dili na padibusyonon sa atong mahal nga Birhen kay ato man ang katungod, no, di ba, no? So kung pangutana ka kung makatabang ba ni, makatabang kayo nga mapamalandungan nato ang kining gitawag nato kinabuhi, kamatayon ug pagpasakit ni Kristo. Kay mao man naa sa kuan, mo man naa sa rosaryo, bitaw na ang moingon ang mahal nga Birhen nga pagrosaryo gid mo, nganuman tungod kay diha sa mahal nga Birhen sa diha sa pagrosaryo na pamalandungan man gud nato, no, ang kinabuhi ni Kristo niya. Bason po lamang nga sa atong pagpamalandong sa kinabuhi ni Kristo, makatandog po kanato. Makatabang ba? Tiaw bagot. Ni pamalandungan gud nato ang kanabitang kinabuhi sa atong manunubos nga puno kayo sa pagtulunan. No, klaro ba? So kung makapangutana, ang imong pangutana, makatabang ba? Makatabang. Okay? Okay, ari kita sa laing pangutana. Pangutana. Okay. Question, kung dili ka makasimba og usa ka Domingo, mangumpisal pa bagid ka para ber makakalawat? Tawag niya na, yes, pero magdepende. Magdepende sa rason. Magdepende sa rason. Kung panalita, nagdaot ka, di ka kasimba matag Domingo. Pero pwede kang pakalawaton kung doon ay lay minister nga mo, kuan nimo, kanabitang mo dala, mo hatag nimo viaticum. O baka tuwa ka sa trabaho nga di ka pwedeng makasimba, wala ka kasala. Sa ito pa kung wala ka kasala, no, dili ka pwedeng mangumpisal, kaya wala magkakasala. Di ba, no? Ang mangumpisal, kato lamang nakasala niya, kaya wala magkakasala. Kaya nga naman, nagdaot ka, nakasala di ka na. Panalitan, nanganak ka, lang na ito mga babae, nanganak ka. Yeah, mga 1 day or 2 days after pa nga, ni Domingo, mutindog jud ka, mabughat ka, dili ka. No? Sa to pa kay wala man ka makasala sa wala nimo pagsimba,
dili ra sa ka mga umpisal. Pero nakasala ka kay giabot ra gyud kag unsa ba pwede abot sa imong utok nga wa ka na simba kay kontra baga nimo si padre. So kung panalitan dahil, no? Na kontra nimo si padre, hindi mo yun na malikayan kay mga tao ra gud pod mi. Doon na giusahay, doon na mahiubos na mo. May mahiubos man gyud. Usahay masingkahan na mo ba kini pong amo bitaw pong usahay nga amo bang among buot po ba. Kung dili pa no mapugnan, so ang uban ana di naman imba. So ako lang tambag atang na itong nagkaaway og si padre. Adto lang mo simbas pikas kapilya. Pikas kapilya, pikas parokya. Aron niya dili ni mama para makasimba ra gyud gihapon ka. No, klaro ba? Panalitan doon na kay motor ba. Na tinuod man gyud pud tinuod, di naman ko maingon ba nga agwan tahon ra lamang ninyo og di mo ganahan sa pare kay sa ano na nga kaming mga pare doon na may giingon nga you cannot please everyone. Basig di mo ganahang mutanaw sa among nahong di. Anto ka dito pikas, no? Ito mga gwapong pare dito, ito lang mo pikas, okay? Klaro, kay sa di na lang gyud ka mo simba. Kay mo ni ana no kay sa ako nang gina akong isulti. Basta gani wala ka makasala sa wala nimo pagsimba, dili na ka kinahanglan pang mangumpisal. Usa na ni ana kanang nagkasakit ka, do na kay gibantayan nga masakiton, do na kay mga babag nga dili gyud yung panlitan, do ka nagtrabaho sa lasang, nya wala po'y kapilyas dool, wala gyud tanan. Wala na kakasalanan. Pwede ra kapag Domingo mo balik ra kag pangalawat kay wa makakasala. Pero kung sa ako na ginaingon sa wala nimo pagsimba tinuyuan gyud bisan pwede ra ta ka usimba pero wa ra gyud ka tungod kay matud pa nimo giganahan ra gyud kang di ra gyud ka usimba. Una na ginaingon nga wala tay mahimo ana. Imo man ang katungod nga magpakasala ka kawa kay simba against the Ten Commandments naman na. So mga umpisa jud ka. Klaro ba? Sige, dintin na lang mo kita kuto mga higala, no? Ako nang gihapon kini inyong ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin A. Manamilit na usab kaninyo ug manalangin kanato ang Dios makayagahong tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Good noon, Pilipinas.